Good morning mga ka-farmers, may adlaw sa tanan. Adlaw karong Sabado. So karon diya kami sa basak nga gibuhat. Aning banda walo ni kaluna nga among gibuhat. Nya naa sad mi duha kaluna gibuhat tuwa sa pikas banda. Nya kani nga mga ka-farmers, kini nga humay usa kini ka hybrid nga isilet. Okay. Pasalamat ta sa Ginoo no kay tigaan ta og maayong pagtubo sa atong mga humay. Okay, makita man nato guys, mga ka-farmers, nga maayo ang atong pagtubo sa atong mga humay. Okay, mga ka-farmers, mao kini ang kugihan nga gatiman sa among basak nga si Gabriel Estrobo. Nasyak siya. Dali na. Kaya picturean daw na ko siya. Usapod nga mga ka-farmers, pasalamat ko sa agriculture sa LGU sa Dimyao nga niabag sila kanamo sa paghatag og binhi og fertilizer. Mga ka-farmers, padulong na sad kami sa duha ka luna namo nga basak nga gibuhat. Actually, mga ka-farmers, naulahi kini pagpamunga kay usa kini kahumay nga Japan. Mao ni siya mga ka-farmers. Thanks God no. Kay gitigaan tag maayong pagtubo sa atong mga humay. Okay. Good luck sa tanan o God bless us all. Mao ni siya ay Japan nga humay.